Roads and Traffic Administration kun RTA mutabang na sa pagmando sa trapiko sa Barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City. Samtang nagpadayon ng road reblocking project sa DPWH ug Cagayan de Oro Engineering Office. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa nagpadayon nga road reblocking project sa Barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City nga gidumala sa DPWH o Cagayan de Oro City Engineering Office, lakip nga apektado ang dagan sa trapiko sa lugar, gumikan sa gipatuman nga one-lane traffic. Apan matag rush hour, dili malikayan nga makulgot ang dagan sa trapiko sa lugar tungod sa kadaghang sakyanan nga muagi. Hinuon aduna may gitagana nga flagman ang mga kontraktor sa lugar, apan dili malikayan nga maharas sila sa mga motorista. Ila naman pong kinabuhi ang ilang ikuan, dili man po nato pwede ibaylo kinabuhi kaysa kuan. So night times nga mulakaw sila sa lamposte kay para maglikay na lang sa kuan. Para safety po sila. Busa nagpakitabang na ang Barangay Council sa Roads and Traffic Administration kon RTA aron maplastar ang dagan sa trapiko sa lugar ug dili na mabutang sa peligro ang kinabuhi sa mga flagman. Atol sa pagsusi ni Engineer Joel Mumongan sa sitwasyon sa maong lugar, bit-bit sab niya ang mga personahe sa RTA aron matun-an ang traffic scheme nga ipatuman aron maminusan ang pagkakulgot sa mga sakyanan. Dala kong RTA daan no kay in kaso og naami masabutan karon nga para lang makuan si kapitan ako giban si kapitan para lang makuan para ma-plaster ang traffic para diretso na ugma na implementa mo kahadapit ang ayan i-divert or kamanggaling ang one way or two way para mahapsay ang pag-agi sa mga motorista. Dugang ni Engineer Mumungan nga ilang tambakan o graba ang mga parte sa ilang proyekto nga wala pa nahuman aron dili mabutang sa peligro ang mga motorista. Namo tong i-backfill to dito among akong i-facilitate within the day or tomorrow na para katong mga bangag, mga potholes dito sa atbang sa barangay hall. Mao toy among trabaho na mo. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.